Sir Eduardo Padilla nga papadisan sa naton nga magturugto han Balod Elementary School Imam Evelyn Padrega. Iyo po pagsayaw. Hello. Ako Amenudo, ang masayaw Amenudo. Ano sana aton nga bisita at the same time sa iniyang vlogger, Mr. Eduardo Padilla nga papadisan ano sa nga magturugto han Balod Elementary School kay Ma'am Evelyn Padrega. Iyo po pagsayaw. Luksong gamit mo simba, mag-apo sa Ginoo, aron hatag grasya. Unya magkahuman sa tiyanggihan kaming mamahaw, ang among dalang mga balang hoy pabaliw ang buwan nga lawlaw. Kami nagtanong-tanong sa liog kamuting kahoy. Kung bisa di mawa malimayo. So much, Sir Eduardo Padilla, ug sugad man kan Ma'am Evelyn Padrega.